Yes, daghang salamat nini nga kay gayunan. Pag-usab no, Bumbo Kuyari may buntag sa atong mga kaigsuonan sa Caraga Region. Sa tanan nga maabot sa atong broadcast sa tibuok kalibutan, may buntag ka atong tanan. By the way, Professor Jerry, ato lang gusto po sayro, no, kung unsa ang imong obserbasyon, nakita sa nahimong dagan, sa padayon nga gihimo nga pagdungog sa Committee on Justice sa Kamara, sa kasong impeachment sa atong Vice Presidente, sir. Well, sama sa naisgutan nato no sa miagi, Bumbo Kuyari, kining komitiba sa inhustisya diha sa Kamarabaha wa man gyud sukad magpakita og fairness no. In fact, ang atong pagtan-aw man gani ang ilahang pagsumon sa BIR nga ipadangat ang o ipadala ipahatod ang mga income tax return, ato nakita nga supak gayod sa balaod no, wala gayoy punto legal nga diin makaingon sila nga aduna sila'y legal personality and legal standing nga magpadangat niya ng maong income tax return nga diin conjugal man gali ka nang siguro kay ilaha mang giapil no ang bana, ang income tax return sa bana. Pinasikad sa National Internal Revenue Code, Bumbo Kuyari, supak gani nga i-divulge. Supak gani kining niya nga kuhaon dito sa file. O ang duna lamay kamanduan ni ana, mao lamang ang korte. Kining komitiba sa inhustisya diha sa Kamarabaha, wala man kini legal personality nga musumon magpadala mukuha sa mga dokumento kay kining niya pinaagi raman kini sa korte o kang pagsumon pagayod Bumbo Kuyari dili pagyud kini pinasikad sa hangyo o petisyon sa complainant sa mga impeachment. No, ang nagpasaka og reklamo wala man nag-ingon nga mangayo siya sa mga income tax return. Nahimo kini nga kinaugalingon nga kalihukan sa komitiba sa inhustisya diha sa Kamarabaha. O kana atong gitan-aw nga kining pagsupak nila sa balaod sa National Internal Revenue Code o sa Data Privacy Act, nagpakita laman og dako kayong ebidensya o basihan nga ang ilang giapas niini mao gayud ang media mileage nga diin maghatag kanila og bintaha sa ilaha bakang eleksyon no sa umalabot nga panahon sa hisgutanang income tax return, Bumbo Kuyari. Pero unsay nakita nimo nga hinungdan na professor, no? Kay kung atong subayon sa sinungdanan sa opening statement sa chairman, no, sa Justice Committee nga si Representative Luistro daw iyang gusto na gyud, no, nga paabot sa iyang mga kaubanan nga buksan ang maong BIR box. Pero pag abot sa botasyon, mura nagpanagana sa may nakita anis iyang mga kaubanan nga unom raman no ang miuyon og 38 ang mipakita og pagsupak. Well, ang atong nakita niya na no Bumbo Kuyari, una aduna nay pending case nga gisang-at ang bana sa atong Vice Presidente nga kining niya supak sa balaod o aduna nay criminal case nga gipasakan niya dito sa opisina sa Prosecutor's Office sa Quezon City. Og nagtuo kita nga dako kayo kini nga epekto kay gikasuhan naman niya apil ang mga miyembro sa komitiba og ang AMLAC no, ang council gayod no, Anti-Money Laundering Council, apil ang Bangko Sentral ng Pilipinas tungod sa pagsupak sa Bank Secrecy Law o even sa Data Privacy Act. Kining niya karon, in fact nakita taman kagahapon Bumbo Kuyari nga gi-challenge
ang liderato sa komitiba sa inhustisya diha sa Kamarabaha nga sige abrihin ninyo. No, gi-challenge siya nga sige abrihin ninyo kay tataw og klaro man kayo nga ang komitiba walay personalidad nga legal nga pag-aabrihan. In fact, ang pagdala niadto nga mga income tax return dito sa mao nga komitiba supak na gani sa balaod, no, Bombo Kuya Ray. So nakita nato nga ang mga miyembro sa mao nga komitiba nibati og kahadlok, nibati na og kabalaka nga kung kini ilahang tugutan nga abrihan, makita gayon nga diin aduna na insakto og dako nga ebidensya nga angayan nga mahimong basihanan unya sa ilahang pagkakonbikto. Nakita nato nga kasagaran sa mga abogado, in fact even mismo ang committee chair wa man galing niboto, no, pabor sa pag-abri. Katong abogado nga mga miyembro sa komitiba, Bombo Kuya Ray, wala gali mo miboto katong dili mga abogado mo'y una-una nga nagboto mo katong unom nga mga miyembro sa kining niyang walhong grupo or kining niyang mga naa sa kining niyang progressive group nga nasa atong kongreso. Ay, so pasabot ani nga kining uban na kuya daw ilan ang nakita kung unsay ang mamahimong nga komplikasyon kung mo pabor sila sa pagpabukas ani. Insakto ka na, Bombo Kuya Ray, nakita nila nga mura og maigo gayud sila sa hisgutanang legal, ilabi na kadtong ilahang una nga gihimo nga diin gitugutan nila nga ang Anti-Money Laundering Council miyagyag dito sa hawanan sa komitiba, ilabi na ang mga testimonya o ang mga papilis, dokumento nga giyagyag usab ni kanhi Senador Trillanes nga diin nakitaan nga wala gayoy legal nga kabasikaran ug mahimo kana nga legal nga basihanan alang sa pag-imbalido, sa pag-invalidate sa mao nga proceedings kay kana supak sa atong batakang balaod o kana atong hulaton ang Korte Suprema nga mopakanaog sa iyang hukom kay aduna na may pending ang mga petisyon nga nakasangat sa atong Korte Suprema, Bombo Kuya Ray. Aside ani professor, no, gikaabot ya nga do na matudpay nakita nga probable cause ang maong komitiba aron i-impeach ang atong vice presidente. Igo ba base sa imong pag-obserba kining iyang gikaingon nga probable cause o pagdala unya ani dito sa plenaryo, nakita ba nimo nga do na sila igo nga ihap aron nga mahatod kining articles of impeachment ngadto sa Senado, sir? Ang atong obserbasyon, Bombo Kuya Ray, ilahang gidribble kini og maayo. In fact, April paunta kining nila tapuson. Pero nakita nato nga doon na additional usab nga extension nga moabot na sa Mayo. Nagpakita lamang kini nga usa kini ka indikasyon nga wala sila makasiguro kung unsa ba ang mamahimong numero pag-abot niini sa plenaryo. Mao nga kini nga komitiba nagahatag og giya or kining niyang sumbanan kung angayan ba nilang itulod kini ngadto sa plenaryo kung aduna ba sila'y insaktong numero. Mao man galing nga adunay move sa pag-extend na usab sa mao nga hearing. Murag ikatulo ko na kini nadunggan nga supposed to be ilan ang tapuson ang mao nga hearing o ilahan ng pagdesisyonan pero pipila na ka mga adlaw simana nga duna na extension sa ato nang nahimawan kagahapon aduna na nausab extension ngadto sa sunod bulan sa Mayo o dili kita mahibulong niini nga ang pagdribble niini mao ang timailhan nga wala sila'y sufficient number dinha sa plenaryo. Ang findings of probable cause, Bombo Kuya Ray, ilahaman kining kaugalingon nga political appreciation kung kini ba nakahatag og pabor sa ilahang re-election unya. Atong gitan-aw nga ang finding of probable cause wala gayod makasubay sa lagda sa batakang balaod sa Pilipinas.
It violates the very provisions and spirit of our 1987 Philippine Constitution. So the finding of probable cause in this committee is basically a political probable cause to remove a political opponent sa iyahang nga posisyon, Bongbong Kuya Ray. Oo. Niadto nakalabay nga tuig no sa impeachment wala danti og dugay nakuha no ang igo nga ihap mo to nga nahatod sa Senado ang articles of impeachment. So unsay nakita nga rason ngano sa 28th Congress medyo alanganin no as you have mentioned earlier medyo alanganin ang mga sakop sa Kamara labi pa no sa pagkuha unya sa 1/3 votes aron na makaaginot no sa sunod nga ang kining maong reklamo batok sa ato Vice Presidente, sir? Kining mga nanghitabo karon, no, Bongbong Kuya Ray, nagpakita lamang nga niadtong milabay nga tuig nga ilang gidali-dali pagpasangat gayod ang maong impeachment ngadto sa Senado, nagpakita lamang sa kamatuoran nga aduna gayoy mga malita nga puno sa kwarta nga nibaha niadtong panahona nga diin maoy na himo nga basihanan nga nagsunod-sunod ang ilahang pagrekomendar nga wala gali moagi sa proseso basta na lang nga ni pirma ug nidawat siguro sa malita ug kana nagpakita lamang nga adunay mi kuyanap nga makalilisa nga salapi niadto nga panahon ug kini karon kay gasige man sila dribble gilangan-langan man gid nila kinig maayo pila naman kini kabulan nagpakita usab kini og indikasyon nga medyo apiki or minus kayo ang gatuyok nga budget siguro kaniadto Bongbong Kuya Ray kung ang gatuyok mga malita basin karon sobre na lang katuwa na lang siguro sa sobre mao na nga luya kayo anemic kayo ang mga reaksyon sa atong kongresista ang uban gali Bongbong Kuya Ray makita nato nga ang manner nila ga swing na no usahay mo pabor usahay makita na nato nga medyo gadula na ang uban ug kini nagpakita lamang nga adunay lain nga motibo nga ila usab nga gihulat aron sa ingon niya na ang kining ni ang budget baka kung mopabor sila og botar makagawas pero kita nagatan-aw nga kining niya karon nalimin na putos ang nasod ug ang Kongreso ang Kamara Baha Bongbong Kuya Ray sa korupsyon sa flood control sa ghost project sa mga aligasyon sa mga pag-deliver sa malita-malita nga kwarta nga diin mao ni resulta sa pagtago sa ilang kauban nga si Saldi ko kaniadto nga diin maoy namuno sa Committee on Appropriation. Mausap ka na ang hinungdan nga nung natanggal sa pwesto ang Speaker of the House tungod niadto nga iskandalo sa korupsyon. Ug nagtuo kita nga medyo gutom ang atong mga kongresista karon mao kana nga adunay pag-usab sa manner sa behavior kung ikumpara nato sa milabay nga tuig sa pagbasaka sa maong impeachment articles of impeachment dito sa Senado Bongbong Kuya Ray. Gipalutaw usab karos Kamara professor no nga wala matud pay respeto ang ato nga Vice Presidente og nahimo usab matud pa nga fair no ang ilang pagdugog kay kanunay nila giimbita ang ato nga Vice Presidente pero nagbakuli sa pagtambong. So kining wala pagsanong sa ilang imbitasyon makonsider ba ni nga usa ka matang sa pagpangbasto sa usa ka taas nga opisyal nga gihatagan matud pa og higayon aron iya matud pa nga mapasabot pod ang iya nga kabahinan, sir? Kining ni ang ilahang panlantaw Bongbong Kuya Ray, wala gid kini siya magkadimao kay unang-una invitation man kini. Invitation. Sa proceeding sa komitiba sa hustisya adunay option ang usa ka tawo nga giakusahan or giimbitar kung motunga ba siya o dili. Naa may abogado nga nagrepresentar o magproteher sa iyang katungod, wala man gali nila mahatagi sa mao nga insaktong panahon. Ang wala pagtunga sa atong Vice Presidente
dili kana insulto sa mao nga komitiba, kung dili paggamit lamang kana sa iyang tawhanong katungod nga na usab sa atong batakang konstitusyon, sa atong batakang balaod. Ang wala pagtubag sa imbitasyon nagpakita lamang nga ang previous experiences sa maong giimbita wala makahatag sa iyaha sa maong pag-aghat nga iyaha pang tubagon ang mao nga imbitasyon. Nakita naman nato sa pipila ka mga panahon ang aming labay Bumbuko Yare nga ang Vice Presidente mitungaman sa imbitasyon nga gihatag sa iyaha. Pero nakita usab nato kung giunsa usab siya pagbinastos sa mga miyembro sa komitiba niadto nga mga panahon nga diin nagatunga ang atong Vice Presidente ilabi na sa budget deliberation. Nakita man nato kung unsa ang behavior, unsa ang nahimong nga trato sa atong mga miyembro sa Kamarabaha sa presensya sa Vice Presidente. So kanang na ang pagtratar nila, nahimo kana nga indikasyon o basihan nga walay mamahimong maayo, makiangayon o maka kining niyang makaingon kita nga adunay fairness, no? Kaangayan nga diin ang atong Vice Presidente matagamtaman niya kana sa mao nga pagdungog. Naa usab sa balaod Bumbuko Yare nga adunay option ang usa ka giimbitahan whether mo balibad siya or iyahang tubagon. Ang pag-invite does not mean gipugos o gikumpel unless otherwise na aristo or giaristo kana siya nga diin walay katungod o walay personalidad ang mao nga komitiba. Siguro mamahimong insulto Bumbuko Yare kung wala siya'y representante or wala siya'y abogado nga diin mao'y nagdala sa iyahang personalidad aron sa pagdepensa sa mao nga mga akusasyon. Ang atong tanaw, this is a right provided for by law and a time-honored right nga gihatag sa atong procedure. Even gali sa korte Bumbuko Yare, pwede man mangyo kas husgado sa huwes nga judge dili ako makatunga nga mao kini nga rason ug mao kini nga mga hinungdan. Gaialaw ka nang naa sa atong mga hukmanan. Kining niya sila dili man kini hukmanan. Komitiba lamang kini. Komitiba sa inhustisya nga diin wala maghatag og respeto sa hustisya ug batakang balaod sa Pilipinas. I see. Salamat no sa maong mga pagpasabot dugag nga profesor. Na-mention nimo no si Saldico. Pero unsay imong nakita po da profesor isip usa no sa mga kuan po dunay igo nga kabilo kong hisgutan nato ang natad sa seguridad. Ngano nga napakyas ang atong gobyerno sa pagpauli no kang Saldico knowing the fact nga una na nga gibalita gipaabot sa atong presidente nga arestado na kuno ang maong kanhi magbabalaod. Well, makakatawa kita ni anang nawaw mali ang atong halangdong presidente nasod no kay siya magyud mismo ang unang mipadangat ni ana no Bumbuko Yare nga nadakpan nahuli na kuno. Pero ang atong press secretary nag-ingon nga daghan kuno og meaning no pero naglibog anong kinahanglan ni eksplikar nga isa ra may atong pagsabot kay fugitive from justice man kaha si Saldico pag mingon kita og nahuli meaning gidakop kay fugitive good. Di ba? So naglibog kita anyway sa imong pangutana no Bumbuko Yare nganong palpak ang gobyerno niining pagdakop unta no pagkuha kang Saldico ang atong tan-aw niini medyo gaduha-duha usab sila ug kuha gayud kang Saldico kay sa panahon nga moabot si Saldico sa Pilipinas basin unya
o mayagyag na ang kinatibuk ang kamatuoran nga diin mao kini maoy musumpay ngadto sa unang nayagyag niya nga mga pamahayag samtang nagalakaw-lakaw siya sa lain nga lugar. O kini nga mga pamahayag kaniadto Bumbukoyere nakorroborate kini sa pamahayag usab sa Speaker of the House o kining niya ang atong tanaw nga ang wala nila pagdakop mura og adunay deliberate nga intention nga dili gayud dadhon si Saldico diri kay mahimo unya nga damaging on the part of the administration. Basin unya nga kining pagdakop kang Saldico dili unya makatabang sa administrasyon. Kita nagatuo Bumbukoyere, ano naman kita'y imbahada sa mga nasod sa Europa. Ana man kita'y mga Pilipino sa bisan asa nga nasod sa Europa. Dali kaayong matrace unta kining usa ka popular na kaayo nga kongresista nga diin maoy nahimong gipasanginlan nga utok sa maong flood control scam o kining mga pag-deliver sa malita-malita nga kwarta. Wala kita nagtuo nga mahimong inutil ang gobyerno niining usa ka high profile nga individual. Wala kita nagtuo nga sa langyaw nga nasod mahimong walay pulos ang gobyerno sa pag-coordinate sa ilahang mga counterparts. Nakita man nato Bumbukoyere kung giunsa pagdakop si Pastor Apollo Kibuloy unsang operations ang gigamit. Nakita usab nato kung giunsa pagdakop ang antong kanhi presidente sa nasod si Rodrigo Roa Duterte. Saksi ta kung unsa kagamhanan ang gobyerno kung ipalihok niya ang iyang kinatibuk ang kusog. Atong tanaw niining makanunayon nga paglakaw-lakaw ni Saldico sa nagkalain-lain nga nasod sa Europa matud pa kini adunay gitawag nato nga script nga ginasunod nga diin ang gobyerno ga-calibrate, ga-calculate nga dili sila magkamali mahimo nga masayop kay basin unyag mo backfire imbes nga makatabang sa ilaha mahimo na inoong makadaot. Atong gitan-aw nga kining makanunayon nga paglatagaw ni Saldico sa laing nasod usa kini ka script nga gipadagan sa administrasyon aron sa ingunyana dili mamahimong makahatag og kadaot unya dugang testimonya ni Saldico Bumbukoyere. So unsa po imo nakita nga hinungdan ngano nga gipatawag no ni President Bongbong Marcos ang mga ambasador no sa Czech Republic o France nga gikaingon nga nag-apply kuno digto og asylum si Saldico. Sorry, appeal ba gyapon ni sa gikaingon nimo professor nga scripted o usa ka matawag nato nga desperate move at gumikan kay nawaw mali ang atong presidente? Well, makakatawa kita sa pagpatawag sa mga ambasador sa nagkalain-lain nga nasod sa Europa nga naa dinhi sa Pilipinas. Ang atong foreign relations nga tuwa sa Europa, tuaman dito ang subject, tuaman dito ang matud pagidudahan nga presensya sa mao nga kongresista. Dapat dito ang atong imbahada sa France baka or sa ahaba nga nasod sa Europa. Sila unta dito kay unsa may mahimo, unsa may mahimong aksyon sa mga ambasador or mga konsul nga naa dinhi sa Pilipinas kung ipatawag sila sa presidente sa atong nasod. Wala gayud sila mahimo pero dako kaayo ang mahimo sa usa ka presidente sa usa ka nasod nga diin maki-communicate directly dito sa asa baka nga nasod nga kining niyang gidudahan nga maoy utok sa flood control scam o korupsyon sa Pilipinas, dali kayo unta, no? Meaning, for example, ikaw Rugar, no, Bumbukoyere, nagtuo ka na sa France
ang mao nga suspect, tawagan nimo ang Prime Minister, ang presidente sa France direktamente dito. Dili nga ipaagi pa sa ambasador dinhi sa Pilipinas. Naaman usab kita'y ambasador, the ambassador can very well represent the president in the country nga diin gidudahan nga naa dito nagtago ang mao nga suspitsado. Ang pagpatawag sa mga ambasador dinhi sa atong nasod nagpakita lamang sa gitawag natong political sound bites nga diin pagpakita nga diin adunay aksyon nga gihimo aron sa ingon yana mamahimong mahupay ang panlantaw sa atong ordinaryo nga mga kaigsunan sa hisgutanan nga diin dunay kalambigitan ang mga opisyalis sa gobyerno sa mao nga korupsyon, Bumbo Kuya Ray. Sa katapusan, Profesor, unsay imong nakita nga sunod nga mamahimong iksina nining padayon no nga paggukod sa atong Vice Presidente? Well, ato mang gilauman no nga posible gayud nga makaabot kini sa Senado. Posible usab nga dili kini makaabot sa Senado kung dili man ganing makabot ang required number of votes para matransmit kani ngadto sa Senado. Kung adunay kudita nga mahitabo sa Kamarabaha karong June atong gitanaw nga kining niya this will change the political dynamics of the impeachment proceedings. Atong gitanaw nga kining niyang pagdribble-dribble sa ubang miyembro sa Kamarabaha ila kini nga mga pamaagi aron sa ingon yana malangan-langan sa sunod semana mga mid of May Bumbo Kuya Ray mag-recess naman ang atong kongreso. Aduna nay recess nga mahitabo og adunay break nga mahitabo og atong pulaton ang pagbalik sa katapusan nga semana sa Hunyo para usab matan-aw nato aduna bay mamahimong change of leadership in the House of Representatives. Kita nagtanaw og nagtuo nga adunay posibilidad nga adunay change of leadership sa speakership sa House of Representatives Bumbo Kuya Ray o kini magahatag og kausaban sa daghan sa proseso sa maong impeachment. Kung ugaling adunay pagbotar niining proseso dinha sa Kamarabaha atong gilauman nga dili susama ni adtong milabay nga tuig nga halos 250 ka mga kongresista ang mipirma pabor para lamang masangat ang mao nga impeachment proceedings ngadto sa Senado. Gitanaw usab nato nga kung moabot man kini galing sa Senado, nakita usab nato nga aduna usay dako nga posibilidad nga adunay mamahimong nga change of leadership nga diin maoy maghatag usab sa different nga texture sa mao nga proceedings sa atong impeachment. So kanang atong gilauman nga aduna pay daghang mga kausaban nga mahitabo sa malabot nga mga adlaw Bumbo Kuya Ray tungod ni ining very fluid kayo nga political dynamics sa atong nasod. Pero kini nga butang unta Bumbo Kuya Ray sa katapusan wala man unta kini hinungdan o wala kini bili. Kaya ang pinaka-importante nga butang karong mga panahuna mauman ang kapobrehon, ang kawadon sa trabaho, ang kaubos sa sweldo, ug ang walay pagkaon nga makaon sa atong mga katawhan. Nga diin, napihig ug na salikway ang ilahang mga katungod nga magkinabuhi nining nasod nga Pilipinhon under sa atong gitawag quality life or standard way of living. Bumbo Kuya Ray. Subo kita nga magtan-aw nga naa kini nga kahimtang nga napihig ang atong mga kaigsunan Bumbo Kuya Ray. So with that note, daghang salamat makausap pa Professor Jerry Canyo sir sa paghatag nimo og time no nga amo ka makauban og atong mapasabot dugang no kining mga diskutanan labi pa ngadto sa yano nato nga mga katawhan. Daghang salamat nini nga kahigayonan Bumbo Kuya Ray, maayong buntag kanatong tanan.